karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapa. Sabrina, so dere, ayaw pag-ong-ong diya sa pultahan. Sabay maayong ibutang nga buwak ngining flower vase. Rosas o dahlia? Kung unsay ganahan nimo, ma? Oh, unsa may ganahan nimo? Dahlia. Oh, okay. Ganahan sab ko og dahlia. May mo bang manguha ka og dahlia sa kilid sa sapa sa banlot? Ha? Nahadlo ka sa sapa sa banlot? Oo man. Adlaw rong dako, ma. Wa ko'y angay katlukan. Okay. Pag-amping lang nga dili nimo masamok ang mga espiritu nga nahisalaag sa sapa. Ma. May mo ba magpauban ko ni Carding? Kabahin ka na sa akong pamilya. Busa mahimo kang mudiman sa imong gusto. Salamat, ma. Kana. Ganahan ko mamati kung musampit ka na og mama nako. Sama kang Adela. Wa pa sila makasal si Rodel, pero nagmama na siya nako. Mao ba? Oh, sige na. Pagkuha na og buwak nga dahlia. Kay gusto na kay kumusimhot siyang kahumot dinhi sa akong kwarto. Oo, ma. Pero hain man gyud ning dapita. Nahimutang kini sa ibabaw sa patay nga busay. Ha? Ayaw ka pala ka. Ang kahumot sa buwak nga dahlia, mga limyon kini. Mao nga inyo gyud kining madumduman. Ting pamuwa karon sa buwak nga dahlia. Sige na, lakaw na. Kay gusto na kay kumusimhot sa kahumot sa maong buwak. O, ma. Naunsa naman ni si Mama Mercy. Mag-usap-usap na ang dagan siya una-una. Tinuod ka nga nalimot siya sa ubang nahitabo kagahapon. Ma'am Sabrina. Ay! Sorry, ma'am. Sorry nga wa ko makasangpit ni mas layo-layo pa ko. Okay ra. Ma'am, gikan ka diha sa sud? Gikasab-an na sa ni madam? Unsakit ka nagkasiya ang sakit ni Mama Mercy, no? Ha? Ang ano day, Ma'am Sabrina? Wala sad siya makahinumdum nga nagkaatubang mi kagahapon. Buutan na sad kaayo siya nako karon. Unsa? Hain day si Carding, Annalisa. Tuwa sa kusina, ma'am. May painit. Sige, adoon ako siya. Kay manguha mig buwak nga dahlia. Ha? Unsa man nimo ang buwak nga dahlia, Ma'am Sabrina? Ganahan si Mama og buwak nga dahlia. Pakuhaon mi niya sa ibabaw sa sapa sa banlot. Ayaw dito, ma'am. Unsa? Ayaw na lang pagduol sa sapa sa banlot, Ma'am Sabrina. Annalisa, ayaw kahadlok. Magpauban ko ni Manoy ni mo, Carding. At iman na ang pagkaon ni Mama Mercy, ha? Ma'am, nga misugot man taong ka, nga manguhat ag buwak sa dalya din ni duol sa sapa sa banlot. Mo man ang gusto ni Mama, Carding. Ha? Pero, murag, wa naman ko makita ag buwak ni Napita. Mo man ay sultigod ni Mama, Kuid. May mga buwak na dalya din, hi. Sige. Pero, wag yung ko makabantay yung mga buwak din, hi. Madumduman na ko nato ng buwak, kay humot ko no kaayo. O naani mahimutang sa ibabaw sa patay nga busay. Ha?
Dali na, Carding. Kamalipayon sa mga langgam. Madam, gusto ka nga kuhaan ti kag bangko ang kalingkuran? Ayaw na. Magpaso-paso lang ko. Mag-exercise. Maayo hinoon, madam. May nakita ka sa palibot? May nakita ka ba sa palibot? Ha? Annalisa? Annalisa, may nakita ka ba sa palibot? Wa, madam. Wa. Oh. Lakaw, kuha ikog lingkuranan. Oo, madam. Ano man ni? Saan niya ako nakita? Si Adela, nagbarog sa dool ni madam. Unya naghilak. Annalisa! Ay, naunsa man ka, ha? Ay, nuspad man ka. May nakita ka, sab. Wa man. Magkuha na ko bangko, lo. Taro kayo na may nakita na sab si Annalisa. Ma'am Sabrina, sumpay naman nasasapa sa banlot ang ubos, ma'am. Niya nata sa ibabaw sa patay nga busay. Wa man gyud tay nasimutan nga humot nga buwak ko eh. Morning dapita ang gisulti ni Mama Mercy, Carding. Doon mga buwak kadalya din niya. Pero hain man lagi. Pangitao na to. Nagasimot ka na ba sa kahumot sa buwak kadalya? Wa man, ma'am. Tay pa, parehas ba siya baho sa kalachuchi? Dili, lahira siya pero sama sa kalachuchi. Mga limyon gid siya. Wa gyud. Wa sa kumakabantay nga doon ay buwag humot kayo ining dapita. Sige na, mupadayon ta dito sa ibabaw gamay. Dali. Ma'am, wa ka ta ilara lang ni Madam Mercy? Ha, Ma'am Sabrina? Ha? Kontrahan ba ka na niya? Basin kung iya lang kang gihago-hago ba? Basin ganahan lang siya nga hadlukon ka. Mga gipaanhin na sab kaniya din sa duol sa patay nga busay. Carding. Dili ka kana ang gustong mahitabo ni Madam Mercy. Ambot lang ka ha, Carding. Ma'am, bilang ka ta maghago sa pagpangita ng buwak, ma'am, nga muraga. Wa magina din himam eh. Okay. Pero ubanin lang ko sa patay nga busay. Ha? Mao ni ang rason ko nga nung nagpauban gid ko nimo, Carding. Ang patay nga busay ang gusto kong makita. Wa ka mahadlok. Dito biyak ka miligid. Kinahanglan atubangon ko ang kahadlok. Doon ay Ginoo nga manalipod nato, Carding. Sige. Ginaama ka kamtanaw. Sige, wado ta sa patay nga busay. Dili, surod ako, ma'am. Maglugsong ta pa sa ubos. Salamat ka, wa na din sa Adela. Wa ka ba mahadlok ining dapita, Annalisa? Nahadlok man, madam, pero Pero dili ka makabiya. Kay wa kay kapaingnan. dili gusto mo biya si Manny Carding ining dapita, madam. Nagsigi pa ba og inom si Manoy nimo? Wa naman, madam. Maayo. Madam, auto ni Sir Rodal ka na napaingon din eh. Maayo kay naayo na ang iyang auto. Ma, may buntag. Pamahaw na. Si Sabrina, Misuroy. Misuroy. Ay kabalaka, may kauban siya. Misuroy siya dito sa ibabaw sa patay nga busay. Ma, anong Misuroy man sa dito? Manguha siya og buwak nga dalya dito na pita. Among ibutang sa flower vase sa akong kwarto.
Ha? Parehas maday paboritong buwak kami si Sabrina Rodel. Ganahan sa siyag buwak nga Dahlia. Pero, way mga buwak dito sa ibabaw sa patay nga busay, ma. Kakahuyan lang kini. May mga buwak dito. Ug pasagdi ang imong asawa. No. Apason ko sila. Oh. Napalakag yun siya siyang asawa, Annalisa. Tungod kay mahal niya si Ma'am Sabrina, Madam Mercy. Mahal? Mao kining dapita ang giingon ni Mama nga may mga gipang patay sa panahon sa hapon. Ha? Nakabati ka na ba sa maong istorya, Carding? Oo, pero... Ngano kang namatay naman ning maong busay, no? Giagian kini og taas nga huwaw, Ma'am Sabrina. Unya, pagbalik sa ting-uwan, nahibong na lang mi nga wa na tubig nga miagas dinhi. Ha? Oo, mao nang istorya. Tinuod pa gyud nga daghan na ang namatay ining sa paa. Mao man ang istorya, ma'am, pero ako no. Kuan? Unsa may una nimo? Tao ang nakita sa ubos nga bahin ining sa paa, Ma'am Sabrina. Tao? Oh. Kakarding, nakasimot ka pa sa akong nasimutan? Ang unsa man? Buwak. Humot ka buwak sa Dahlia. Unsa? Carding, gali. Pagitaon ta ang buwak ka Dahlia. Ma'am, wa man jud ko nasimutan mo, moy. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!